Welcome to my vlog! Oh, ngayon nandito po tayo sa aming probinsya. Tuturuan po kayo paano magluto ng landang or kinugay sa mga taga-probinsya, kinugay. So, ang ingredients ay mo ni ang ato ang gamon. Mo ni siya ang palm flour, saksak. Natok sa saksak. Flour, palm. Isulat ra nako kung unsan siya nya. Og lubi, coconut. So, mauna na siya. Mo na siya ang landang. Puti kayo guys, no? So, magama na ta og kinugay. Una kay preheat sa kawa, preheat sa pan. Nusnusan og lubi parang dili mo pilit ang natok sa saksak. So, ang expert mo ay mo kugay. Kay mga 20 years na sa kung nagkakugay man, no? Magdungan na ta. Oh. Una, ibutang ang natok sa saksak or flour, palm flour. Aso lang, aso. So, mga 3 minutes. Butangan na siya og lubi. Mo ni among gikaon during wala nay bugas. Murag pila na ko katuig ko kakaon ani. Sa una kabalo kay kong mukugay, pero murag 20 years na kong wala kakugay. So si mama lang ang mukugay. Kabantay mo kuan kanang palitonon niyo sa carbon. Primero kay ana siya. Pero kaning kinugay kay butangan lang og lubi. So, kanang paghimo sa landang, ginana na siya. Giinit na siya gamay. Gikugay og gamay man nga, walay lobe. Kani kay butangan nato og lobe para makaon nato. So, aso. Natagtubig gamay day. So, ukayon sa makariyot, mix. Until ma-ready na siya para sa lubi. Na, ready na siya. Butangan og lobe. Butangan na og lobe. Depende ra din nyo kung daghan og lobe. Kung daghan mog lobe, daghan og lobe. Kung way lobe, gamay ra ibutang. Optional food guys. Pwede ra po ninyo butangan og asukar. Inighapit na muhuman. Pwede ra sa dili. Na-miss na ko ang kinugay. Muna natin ang organic food. No preservatives. Sige, na nimog kuan mix. Maura. Okay. Hantod mo change na iyang color. Panang inana, mahimo na siyang red. Gamay. Ma-red. Reddish ba ang color na? Sige ra, okay guys. Hantod jud maluto na siya. Okay. Na mo na siya. Iligis na nimo. Parang maluto siya. Ligis lang. Mo na siya ang kinugay. Inana ang gamong sago. Na-miss na ko ang kuanda pag kuan niyo pagputol ani. Magputol og lahi punuan kay i-vlog ra unya na lang. Dito gipatay gyud nimo buin imong gipaligid. Kapit na siya luto. Naligid siya. Pag humagligid niya, pag-isa nagsuka. Luto na siya. Inana nga color. So ipakita na ako ninyo saon pagkaon. How to eat kinugay. Luto na ang kinugay.
Ano oras siya pagkaon, guys? Dah. Ay, nagsayo na. Kaya zero. 20 years na ko account ani, guys. Lamig siya. Tamis. Hindi mo na, mumbutan sa sudlanan. Kana inikaon nimo guys kay mulanay siya sa imong mouth. Mo melt sa imong mouth. Init lang. Oh. Siya, tignan. Mo na siya ang landang. Kung every June to August na makakaon na no. Kanang walay bugas nga mais. Uy, Basta wala may bugas guys. Magputo lang may saksak niya. Mana, gamo na yung kinugay. I hope makakaon mo ani guys. Di mo mainorante. Nauna tong kuan. Thank you for watching. And please subscribe. And don't forget to click the notification so that you will be updated to my next video. My next cooking show. Okay, bye-bye. Thank you. Okay.